kanang di ayo na mo gi angan ng haligi na mo among gi sapawan kay amo niya kuan ba og si bakog ma tumpag niya. Mura kanang mura. Yang multo nga kuan kanang nangandam ni bugas, nangandam ni og kanang flashlight. Ang naayo suga na mo kay bahag si bako niya. Kapag pangandam ako sa akong kagalingon sa among pamilya, nag-andam na may partig mga kandila, spot, o mga linata para in case emergency. O mga kuhan, o kalian, kung sa'yo moabot mong galing na si Yolanda, nanami panagana. Nanami kuhan nga di nami magsulasula yung tao. Nanami kagalingon gipangandam. Kada importante ka na mga linatagan, mga cans, good. Mga noodles, mga kuhan. Ano nga kuhan nimo, preparasyon na nimo para sa imong kagalingon. Maabot si Yolanda. Bagyo, nag-prepare na midaan nga pa magkuan ba andam mig mga pagkaon ba sa mga kanon nga noodles ana beeflo. Okay, ang among gi preparation namo sa upcoming bagyo karong maabot nga mulanto diri sa Friday is ang among mga things among i-prepare daan nga dili siya maabot sa tubig, and then nag-prepare mi sa like food and mga suga like flashlight or mga candles para for in case nga mo burn out siya amo siyang magamit diha dayon. And then ang amo pong mga kauban natin sa balay, amo pong gi-secure daan nga like sa mga bata nga panans nga dili sad sila kuan sa pahapot kay I know nga kani magong umabot nga bagyo is kusog jud kay it's signal number 4 which is Yolanda. And then una nanganda jud sa mga kagalingon sa tanan nga kung mahimo mo evacuate mi o mga evacuation center like sa mga gym or kuan amo nang buhaton kay para sa safety sa mga kaugalingon. And then much better kung maka-prepare mi sa mga food and then sa mga shelter sa mga things nga dili gimabot sa baha. That's all. I will charge my cell phone and buy battery for the first flashlight so that kung mag-burn out dili mo maproblema kunya mo palit og kuan ana mga food para kung ang typhoon, super typhoon madugay nanganda mo daan nanamoy food and water.